O di ato ani nga tagag pagtagad sad mga sukindig paminaw kay kanang naamay usa ka kuan ba kaning ni abitawng sa asa min hitabo ni sa Bohol ba ni kasama nga anem sa diha nga di may naikuan mga sukindig paminaw nga diha sa kanang nang ang lungon mga sukindig paminaw sa man ni nga sa man naanod doon sa man ning kuan nga gi kuan man naanod ni or gilabang ha kaning niya sus sa man ni kuan ni sa lungon minatay do na ni suod nga tao amo do na suod nga tao ni nga sa man ni nga nakuan man sa man ni naanod ba ni siya or kanang naang gituyo ba ni nila nga gingon ani pag labang sa man ni gipapalabang ni kani la grabiha ani kuan ano ala oh. Sus. Hala. Uy. Awa na nabasa gyud. Sus bira. Wa man mabira og tarong. Sus. Gilabang nila bisan kusog kayo ang baha. Sus. Oh, tanawa oh. Wa man ni. Hala wa na. Wa na gyud. Ilahang gipalabang katungod kay kusog kayo ang baha. Sus. Adito ni sa may liti ni. Kabiha ning kuana no? Ha? Nganong gialang-alang maglabang ning ni ang lungon nga. Sus. Ala ito na. Awa na tusmaw na gyud. Ay ko na tubig. Sus na kaligo ni ganun ang lungon. Oh, gikuan nilang ilahang pagpalabang gamitan og pisi. Oh, di ba kanang naang ato kagkuan ato. Rabiha ni kuana oy. Tugote ko na diya. Sa Leyte ni nahitabo sa may Bungaw, Hilongos Leyte. Oho, dito din is may Leyte mga sukindig paminaw. Grabiha aning kuana no. Nganong wa man nila gikuani, wala man nila gi kana bitaw gihuwat ba o nga mo lurang ang tubig. Oh, minatay tao nasalom in taos tubig. Ha, ana tusmaw in taon. Sus. Tuwa na, awa na po. Oh, tanaputi basaan na. Sus. Dito ni sa may barangay Bungaw, Hilongos Leyte mga sukindig paminaw na hitabo taon. Kabihang ko ana no? Tugote ko na diya. Oh, tanawa. Wa man na nakaalalay dito sa kuan. Way nakauna-huna ba nga bisag duha ka tawo baron or tulo ka tawo ang nag-alalay sa lungon. Bisag ilan na lang lukdoon para dili matusmaw sa tubig. Kay wa man kabot pagilapaw ang tubig oh. Luuya pun in taon aning kuana oy. Oh. Kabiha aning kuana oy. Sus. Wa gyud nila kuan ni bagi gialalayan unta to kasamangki. Ha? Wa to mabira og kuan ang pagkabira ba kanang dili kayo hugot ang pagkabira spesi. Oh kanini mo ni. So doon na ni sulod nga minatay. Pero doon na sulod nga minatay no. Sus. Ipadung tingali ni lubong unsa ba ka? Murag ipadung lubong ni kay ila man gyung gi sugat mga sukintig paminaw ning kuan. No. So doon na din siya murag doon na ni siya taytayan unta diha sa una tingali. Hala to na. Oh sunan ka imong tan-awon ba?
May gani kay wa maputol ang pisi og naputol pa mo inaanod unta. Ani ba delikado kayo ning kuana. Oy kaluoy ba pud taon sa. Ha? Kaluoy ba pud taon namatay nga nakaligo mag-ahak. Tugote ko na niya. Na wa na lang unta nigi alang-alang ba. Wa gid sila kuan no, wala gid sila nakahulat ba nga mo kuan ang tubig ba kanang naang bugamay ang tubig. Oh. May pa sa sugod pa kay murag na naapay nagbutang og tuklang. Sus. Salon gyud. Oh, tanawa ra gud oh. Adi na madalag bira na kay na, basa naman. Saon nasudlan to, nasudlan na ni kuan. Oh, nasudlan na kuan, nasudlan og kanang naang tubig ang lungod, ang minatay na basa gyud. Oh. Grabiha ni kuana oy. Pwede man na nila gud og gilukdo unta gialalayag duha ka tawo ba or tulo ni isa ana. Sus grabiha. Oh. Ang kari dire maayo rin dire dapit sa daplin kay nagtinabang ay gituklangan ang pisi. Sus. Pastila. Tanawa oh. Kadaghanang na presyo aning kalakiha taon. Oh, so kuan ni siya kanang naang ipadulong tingali ni lubong o niya anang adlaw ng lubong anak kay ngano man wa man nila kuan na. So kani duna ni say daan ay diha. Duna nay agianan pero naguba mga sukindig paminaw kay sa pagbagyong Tino. Awata kabalog mga substandard sa do. So mo nga si na videohan ni mga sukindig paminaw. Na videohan ni sa tag-iya no ni na videohan ni Jane Earl Dayan Nilian. Sus. Oh. So kuan din ni. Ang nahitabuan ni unsa man ni ato ning kuanon ron ha? Ay atuan ni sutaon mga sukindig paminaw kay kaluoy ba pud intaos minatay oy. Kaluoy ba pud taon sa kuan ni siya kanang ang Tugote ko na niya. kaning niyang namatay taga sa bukid ni ilaha. Oh, sa bukid ni muragikan ni sa lungsod adto ni hayaon dito sa bukid. Adto hayaon sa bukid ni. Ngano man nga hayaon pa man dagway unta ngano man wa man gyud paabutan nila nga mo gamay ang tubig. Ikaw kasamangki hura-hura ra ginang imuha. Ingon manoon nga nakuyawan kuno ang minatay kay na lupus. Ayaw hikwan kasamangki kay. Sus. Noon. Tanawa oh. Oh. Daghan ba unta sila? Wala sila kauna-huna ba nga pero nga mag-alalayan ba na? Lukduon ka sa mga kibay, labang. Naragya po'y pisi. Oh, kuhan ni siya ha? Sige, kuhan lang sa tagamay. Kanang naang standby lang sa kadiyot makasama ha. Balik ta karon taod kay ka luoy ba intaws minatay nga. Pero noon, daghan man kay balota nga dili sa lalim ning ni ang nitabang nga mga tawo-taon kay bahagi presgo ilang kinabuhi pero aluoy pod kayo ba no ang kaning ni ang ilaha mga gisungasong mga sukindig paminaw ng dakong tubig puting pagkahumura intos minatay nagkwanta na himuotan ni kasamang Kiba og ni kasamang Marisa kang ilang mga minahal sa kinabuhi andamon na kuha na sila unsay maayo kunong andamon para ugma. Okay
Okay, onya kana nang ato sa nga kuno no atong balikan mga sukindig pa gamay ning ni ang mao nga video ba kay kanang na ang luoy kayo nga palandungon sad makasama nga kaning ni ang nahitabo ba nga kaning yang hitabo nga pag tanawa ko ni nga kuan. Oho. Oh. So kani siya gidala ni dito sa ilang balay kay adto hayaon. Adto ni sa hayaon kasamang names kadiyot sa kasamang names sa audio kadiyot sa. Tugote ko na diya. Oh. Kadiyot sa dong ang audio kadiyot sa. Anya kuan ni siya kanang naang kadiyot sa dong kadiyot sa. Kanang naang kaning ni ang dito ni siya adto ni hayaon mga sukindig paminaw sa ilahang balay kay bukid ning ilang balay di ay. So bukid ning ni ang kanang naang balay aning tagtungod o niya ilahang ipauli kay adto hayaon sa bukid. Ang nahitabo kay pagpadong nilag uli uwan-uwan mga sukindig paminaw uwan o niya ni kwan ang tubig. So kaning ni murag ilan ning gi huwat-huwat nga mo hura ang tubig unya pero kwan gyapon wala gyapon ingon nga kanang naang ni ubos ang tubig. Kusog pa nin tubiga pero iyang ilahang gi kana bang gihunong usa nga ar kanang ilaha mga gi kuan usa say tawag ana kanang gihuwat nga mo lurang. Unya adto ni gihaya nanay PC ay ang ilang gihimo ani katon sa mga nagtanag naminaw to sa radio. Katon naminaw sa radio nato nga dunay PC kanang suba ba sapa dako kay sapa taas kaayo PC iskabaw ug baka ning higot ani o niya gihigot ang lungon. Kanang lungon gihigot sa PC gibira dito sa pikas. Para nga makalabang mga sukindig paminaw. O niya ang nahitabo hinuon kay na kuan man na wala bira og maayo ba ni yan ang PC. Pagkayan yan sa PC na tugkad siya dito sa tubig. Nisag ba? Pagkayan yan sa PC na tusmaw ang lungon intaw sa tubig. Pero kaning ni dili unta ni mabasa kun kaning ni ang mga uban nga mga tao ilang gilukdo lang. Samtang naay PC, naay guide. Naay guide ana nga PC mo gihigot. Kani kay pasan ra man ni kay magbukid wa may sakyanan dito. Doon na kuno nay taytayan diha kasamangke pero pag bagyo na kuan nadaot nagibanlas og apil. Wata ka balo lagi mga substandard ba to, O baka tungod lang yung kayo kay kusog kayong baha mga sukindig paminaw or kusog kayo. So dagang maka-relate ang taon ani kanas kuan. Nga kana bang ados probinsya yayungan raman gud ning ni ang ingon ani nga kuan. Yayungan raman ni nila. So muna gikuanan ni nila kanang naang ang uban ani pero ikaw nga Tugote ko na diya. ang pamilya nagpasalamat na lang sad ang pamilya kasamangki nga daghang nitabang. Daghang nitabang pagkuan pero paminaw na ko ni gipailisan na ni dito oy. Giusban na ni og kanang kuan, giusban na ni og kanang naang injection kasamang mar no. Kay inani nabasa man humod naman. Unya kanang naang ang lungon og mahalalo ning lungon dili no nimo butok. Pero katurang plywood nga katong plywood nga ini kabasa ba mabutok. Kuyaw ni og dugay ni kalubong. Litag dugay ilubong ba? Basig mo butok ang plywood. Maburot na no, maburot ng kuan na plywood. Kay plywood naman na nagipintalan, Gawa sila gatong mahalalon kayo nga mga kanang naang lungon. Pareha atong gi kuan ni kasamang kisa kuan. Si Peter nga yung gihulog-hulugan kato mahal magyud nga. Ganin na nga kuan pero kuan murag kuan man mahalalon mang lungon na pod. Pero nganong wa man lapusta no giputos tingali ning plastic. Kung giputos ning plastic murag okay ra tingali murag wala no. Why plastic? Bisan lang katong kuan katubang garbage kuan ba? Plastic ba? Wala sila magdahom lagi po taon. Wa sila magdahom ba nga kusog ang baha di ay
Wa sila magdahom nga kanang naang ang tubig mga sukindig paminaw taas kaayo. Sus. Luoy taon. Ay, luoy tan-tanaw ba sa sitwasyon mga sukindig paminaw aning minatay? Ha? Kay ang maong minatay tao na basain tao bayo. Nakaligo og ahat mga sukindig paminaw. Ha? Oh, nakaring usan ni dagan siya nagdalag tukon. Oho. Dagan siya yang dalag tukon. Oh. Kay ni kuan naman. Ni yan niya na magmaayo, yun naman ang pisi. Ha? Oh. Sus. Oh, tanawa. Medyo lawom-lawom gid ang tubig, uy. So nakataga ilok gud oh. Amot sa ilok sa kaninya nga nitabang. Oh, ilahang gibo nagtukon, gitukunan oh. Oh, gitukon, pagtukon napalos. Jesus, natusmaw gyud og samot. Natusmaw og samot kay napalos man ang tukon. Oh. Nakuan nila kanang naang kuanan niya. Oh. Sus, biha aning kuana no. Oh. Tugote ko nun niya. Kung tingali nani kana wa nang uban kay pandungan mao kanang dahon saging. Ha? Daw saging kasama marisa posto nila daw saging baka o baka daos biga. Ha? Ilaga ng daos biga pero kanay kinapisag plastic lang. Na may mga kwatindahan maagian nimo nga na maligyag sari-sari. Di ba dunay plastic diha nga. Katong plastic ba nga pares among gigamit sa una dito sa elementarya kasamangki nga og muulan gani mo among himuong raincoat bitaw. Kato na may plastic nga among gikuan sa una. Wa mami raincoat sa una kay mo lagi na nga pobreta sa kana anak tas pobreng sampot. So nga among gikuan sa una nga kanang tong palitag uwan-uwan ngita mi katong plastic nga katubit ng plastic sudanan sa mga makaon kasamang warisa nga ng plastic nga dagko. Mamunto himuon namong raincoat sa una pananglitan og palitag di mi makabalon og plastic pang-uso na mo ng palwa sa saging mo ipando. Nya doon na po'y kanang naang daos biga pero kanang biga wa kay na dire uban badyang man lahi sa tang badyang lahi sa nang biga katon dako man to siya pandong na mo sa una kaning ni nakalimot sila atog butag plastic o baka wa sila magdahom ngay unato kataas ang tubig kay gilapang ko ano no okay na niya sako nakuansag sako pwede sa nasako no unay pandong na mo sa una sako sad nya karon katong na may sako nga kanang hanglas bitaw ay sako nga kanang naang mura og plastic ang iyahang kanang naang gigamit nga sako. Ano, mo na may pandong sa una. Oy, among raincoat sa una, ligon kayo, sakos, hagmas. Sako mga sukindig paminaw sa kanang naang kato sako sa sula nagpasaw ba, sula naglaw. Nasa tao mo na mo ipandong sa una basta di mi kaniha ko aniha kanang naang plastic bag ni kanang garbage bag ning iya mayo po ni kay kanang di man ka makuan di ba kang basa anisad no pero katong tua katong naman to ni taytayan ya to galing kay nakuan lang na unsay tawag ana ang taytayan mga sukintig paminaw na guba tungod sa bagyo muna nga unsa man to ipaimbestigar po tingali tong presidente Marcos oy ay paimbestigar tong presidente labi na kay Leyte ba yan Leyte man ni nganong wa man ni ayuha unya kinsa may congressman des Leyte nga ipaimbestigar to ngano man to nga pagtino ba to nga bagyo nakaguba basyang pag bagyong basyang naguba matud pa nagkawil-kawil na tingali to unya mo na nga ngano mga nakuba man to unsa man to niya ang sa man to dugay na to karaan na ba to kaayon taytayana kay pa kuan investigar taning flood control oy kay kanang kakuyaw ba ani nga ang flood control mga flood control naman kaning taytayan babasig unsa gilaki-lakian ra to rid. Onya di aman say kuan na to kaning niya lungone gilabang nabasa diha mga sukindig paminaw sa tubig di apoy usang naglungon karon ambot na unsa ning ni ang mga kuan sad mga tao sad mga sukindig paminaw di aman poy kanang naang drive thru nga purlon kasamanghi di apoy purlon naga drive thru onya ikarga og kanang lungon po, gikarga sa kanan, drive thru sa Jollibee, pagkahuman kay ang minatay ni bangon man.
Ang minatay mga sukintig paminaw ni bangon mang minatay. Ni bangon karon taw-taw ato niya tagag pagtagad ha kay kanang naa nga niya tagag pagtagad kay naunsa ba ning lungon ni bangon man pud nga. So nang ka nga ang suod sa lungon, ang katon driver mo palit unta dito sa Jollibee pagka kay gutom na ba. So pagkapalitan niya mga sukintig paminaw nga ang kato yan sakay ni bangon man ni order man pug kape. Ato ang takna alas 9:06 na sa Kabuntagon. Balik ta mga sukindig paminaw diri sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the Atong hatagan og pagtagad karon ang atuang mga isgutanan didto mga sukindig paminaw sa nasyonal onya dinhi pos lokal. Kay daghan ta mga isgutanan labi na gyud usab makasama nining atong gisundan sa isyu karos korupsyon sa tuang nasod. Nga kining ni ang korupsyon sa tuang nasod hantod kanus apa unta or kanus apa man kini mawagtang kanang korupsyon di man na ubang mga nasod na amagi mga korupsyon gani ning ubang mga nasod mga sukindig paminaw na may mga korupsyon gyapon pero ang ato murag ikakuan gud ta murag ikatulo ta sa pinakakurap nga nasod no katong sa nigawas nga bag-ong survey mga sukindig paminaw pero ato sang kuano kay na may nag-ingon kasamang Benji nag-atang ra ba mi sa katong lungon nga ni palit og Jollibee. Ato sa ning hatagag pagtagad makasama ha kay kanang naang ato nakit-an kadto ganiya sa Leyte nga dunay minatay gisod sa lungon o niya gilabang mga sukindig paminaw sa suba o kanin dako kayong tubig sa sapa o niya na tusmaw intaw nakaligo o minatay. Sus putiluya karon di apoy usa ka lungon mga sukindig paminaw nga sa maning hitabua nga ni drive-thru mga sag-apil gigutom sa tingalig apil intong minatay. Ato lang ning iagay kulo komedya makasama ha pero kanang naang kuan ba? Tanawa ha ato ning kuanon be. Ato nang tanawa. Kaning nia ang nahitabo mga sukintig paminaw kay nag-drive-thru sa ang kaning niyang pasahero. Unsa man nigi? Basi gigutom in taon ning ni ang driver spurlon. Kaning driver spurlon ba basi gigutom in taon ni makasama ba unya. Ya paggutom niya kasamang kay gigutoman siya di ni adto sa dito sa Jollibee. Kuyawas tindira. Kuyawan kin tindira kay pagtanaw niya nga ang lungon mga sukintig paminaw gisakay sa purlon ni abli man. Nag-order po dek apil ang minatay tingalian. Ang ano man ni nga, usa man ni sa content ra ba ni or tinuod ba ni usa man ni kanang naang tinuod ba ni warag patay wa nagway patay mo bangon oy. Nagway minatay mo bangon oy pero na maingon nga kanang namatay niya nabuhi kunog balik ana sa wa pay tulok adlaw. Mo maingon nila bikon ato ko nang tan-aw ning video sabi. Tan-aw na to ning video kay puting kurata sa kanang nantindiras Jollibee oy. O kani dara. So di na parking nang kwan. Uy, gino. sa 150 Kuyawas enjoy sa na kwan, gravy oy. tapos large iced tea. Kuyawas tindira. Jesus, Ginoo. Tanaw, Natindira ha? Hono. Oy, Sa 150 enjoy na Basta gravy kuyawas, tapos hindi. large iced tea. Tanaw. Ito gyud ni drive-thru gyud. Doon naman po yung mga buwak dito sa unahan. Sa 150 enjoy na gravy Basta tapos large kuyawas iced sa tea. kuan. Kuyawas sana tanaw ha. Punta kuyawan ba yung ang tindira? Nakuyawan ang tindira kay naunsa man ning itabua. Tanaw. Sa 150 enjoy na gravy tapos large iced tea. Tanawa ha? Sus, baya no? Sa 150 enjoy na Unsa man gravy ni siya? tapos Kuan large ni siya, iced tea. content ra ba ni or kanang dala tinuod yun ning kuan nga. Kano doon na may mga buwak dito sa unahan, tanawa ha? Doon na mga buwak sad. Doon na mga buwak Sa dito sa unahan. 150 enjoy na gravy tapos large iced tea. Paminawa ha. Unsa man ang ni-order ang minatay mo og order? Biko no tanawa. Ang babae to may bulak dito sa unahan. Sa Bakit kurata, 150 Diyos enjoy nindira, na gravy tapos large iced tea.
iced tea o kung sa to i-order minatay? Ha? Ilaha, oy. Chicken Joy o iced tea. Si sa One Piece Chicken Joy may gravy tapos large iced tea. Ha? Chicken Joy by gravy tapos iced tea. Si sa One Piece Chicken Joy may gravy tapos large iced tea. Sunan ka na, minatay mo nag-order? Samot na tingali kasamang Marisa o kanang na ang gabi ini ni adto dito ni drive-thru. Ha? Kani unsa man ni content ra tingali ni ay? Ha? Sunan ka ang lungon ra ba? Color brown ang lungon, kadtog yung mahalalon nga lungon. Mahalalon nga lungon unya gisakay sa purlon mo gigasakay. Unya to po yung mga buwak sa unahan nga gidala ay. Ha? At ano mga buwak sa unahan gidala? Sus pagka ang tindira po tentan. Ha? Ikaw ng tindira bi siging. Ato ang isiging-siging nin tindira kay kuyawan itong tindira oy ganong og content manggaling ni rabiha po ni ilang content oy. Kuyawan intos inday oy kay pag ha samot na gabi pa ni agi dia samot na gabi pa ni order sus karatil gid dalagan intos inday. Rabiha ning ko ana. Pero kaning ni abasin og ilahang ning content, kaning nga content wa nagyulain dagoy nauna ang content gyud. Kaning na lagi content mga kasama tinga. Wala nga kanang naa nga kuan ba? Dagan na kuan ikaw kuyawan ka makita gani kag lungon kasamang Marisa nga. Kita gani kag lungon medyo makuyawan magaling ka labi na di nimo parinte, dili nimo igunsa. Kita kag lungon di adunay kuan ana kuan magani ka muram gani kag kuyawan or malain imong hunahuna. Samot na og kanang naayos at nimong atubangan unya mukalit og abli ang lungon kay mo order sa Chicken Joy nya butang nga gravy dayon do na pag-usa ka iced tea. Pananglitag ikaw kuanon ka daranon ka na suol gyud daranim. Tugkan tag hubag-hubag aning kaliha ka pananglitag high blood ba? High blood ron ang ipakuratan ani sunan ka kani batan-on gay tindiraha tinarong gid siya entertain, tinarong siya og kuan, tinarong siya entertain ana. Hunong ang kaning ni hunong ang purlon, pag hunong sa purlon ikaw ba na naigpot in taon siya, oy kakuy kaluoy tong inday. Hay, ni wa nagilain mga sukindig paminaw na unaan ito makaigsuunan.